Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. Ginoo, hangtod kanos ako ba ako manawag kanimo ug dili ka mamati. Hangtod kanos apa nimo pugutan ang kalapasan ug kasama. Ngano nga imong ipakita kanako ang puro dautan ug kasakit. Sa matag gabi, adunay kagugot ug kalapasan. Nagkalat ang panagbangin ug panaglalis. Ug mao kini ang tubag sa Ginoo. Isulat kini ng klaro sa mga lapo nga bako. Aron dali kini mabasa o masunod sa tanan. Kay wala pa maabot ang dakdang panahon aron kini mahitabo. Ang pananaw nagapaabot apan dili kini malangan. Sigurado kini nga mahitabo bisan pag nagpaabot pa. Tanawa ang hambog mapakyas tungod sa iyang garbo. Apan ang tarong mabuhi tungod sa iyang pagkamatinumanan. Ang pulong sa Diyos. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni Apostol San Pablo kang Timoteo. Pinangga kong anak, ipahinumduman ko ikaw na magmalig-on ka sa pagtuman sa buluhaton na gisalig kanimo sa Dios. Sa dihang gipatong ang akong mga kamot ibabaw sa imong ulo, kay ang gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa kahadlok, kundili espiritu sa gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagpamatuod bahin sa Ginoo. Ni sa akong pagkabilanggo tungod kaniya. Hinoon, ampiha ang mga kasakit tungod sa maayong balita uban kanako. Buhata nga giya ang mga pagturunan nga akong gitudlo kanimo. Kay kining tanan maugayod ang kamatuoran. Pagpabilin sa pagtuo ug sa gugma nga atong nadawat pinaagi sa pagkikiusa kang Kristo Jesus. Uban sa tabang sa Espiritu Santo nga nagpuyo kanato. Bantay ug ampingi ang tanan nga gisalig diha kanimo. Ang pulong sa Diyos. Ang mayong balita sa Ginoo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, miingon ang mga apostolis sa Ginoo. Ginoo, dugangin taon ang among pagtuo. Ug mitubag ang Ginoo. Bisan pa ang inyong pagtuo, pareho ra sa riso sa mustasa. Mahimo ninyo isulti niini nga kahoy nga sikumoro. Pag-ibot ug itanom dito sa dagat,
o kini mutuman kaninyo. Pananglitan, kamu adunay ulipon nga nag-uma o nagbantay sa mga karnero. Kung balik siya ikan sa uma, maingon ba kamo kaniya, dali, lingkod o kaon, dili, hinunua, maingon kamo kaniya. Andama ang akong panihapon, andama ang imong kaugalingon, ug alagari ako, samtang ako mukaon ug muinom. Ug humani ini, ikaw na usab mukaon ug muinom. Masig pasalamatan ninyo ang ulipon, tungod kay gibuhat niya ang gisugo. Kaniya, dili, mauusab kamo. Humani niyo pagtuman sa tanan nga gisugop kaninyo, muingon kamo. Kami mga ulipon lamang nga walay bili. Naghimo ra kami sa among katungdanan. Ang maayong balita sa Ginoo. Sa unang pagbasa, gikan sa libro ni Habakuk, ang propeta nag-ampo o nagpangayo, ug tubag gikan sa Ginoo, bahin sa kasakit o kalisod nga iyang nasinapian. Ug nahukman siya sa paglaom, pinaagi sa pagtuos samtang nagpaabot sa panahon sa paghatag sa Ginoo o justisya. Ang Ebanghelyo sa Lucas nagtudlo sa pagligon sa pagtuo o pag-alagad bisan sa kalisod. Din ang mga apostoles ngayon o tugang pagtuo o si Jesus nagtudlo na bisan gamay na pagtuo makabuhat o daghang butang. Ang duha ka pagbasa naguban sa tema sa pagtuo o paglaom na ang pagtuo, mao ang puso na magpasiugda sa kinabuhi, bisan pa sa mga kalisod. Ang pagtuo kinahanglan na aktibo o ligon, bisan sa kalisod o pagsulat. Ang pagmulat sa panahon sa Ginoo o pagsalig sa iyang plano, mao'y tinugdan sa kaligon o paglaom. Ang pag-alagad o pagkamatinud-anon, dili sukdon sa kadaghan o kadako sa mga buhat, kundili sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad. Ang pagtuo usa ka gahom nga makahatag kinabuhi o kalampusan sa bisan unsang sitwasyon. Ang mga pagbasa o Ebanghelyo nag-awhag sa mga magtotoo sa pagpadayon sa pagtuo o pag-alagad bisan pa sa mga kasakit, pagsulay o pagduda kay ang Ginoo mamubo og mohatag o kalig-on sa mga nagsalig kaniya. Ginoo,
unsa man ang mga salaton sa imo. Nganong kanunay man kung gipatos? Dautan ba akong pagkatao? Kulang ko ba akong nahing? Ipaningkamutan ko na may mataro sa tanang panahon. Bisan pa sa kalisod o sa mga pagsulat. Pero anya, kanunay nga nag-antos sa walay bukok na mga problema, kalistanan, o uban para mga masakit na kasinsigan. Bingon ka, nga uban magkakanangay sa tanang-tanang o sa mga kalisod. Pero asa ka ba naman? Abot na ako buwan din paglaong. Gusto ko na puso ang lahat. Huwag mo pustanan ang aking pagkabuhay. Nining kalimutan. Anak, wala ako mubiyag kanimo. Nganong magreklamo ka man? Tungod ba kinapakyas ka sa imong mga ambisyon? Ug tinguha, aron lang pagtagbaw sa imong kaugalingon? Nganong nangita ka man sa kalipay o mga butang na mahanang? Dili ka ba di ay mag-antos o magsakripisyo alang ka na kung bisan pa sa mga panahon? Sukungan ang akong mga kamot o mga tiin. Nakita mo ba ang mga sama tungod paglansang nila ganado sa krus? Nakita mo ba ang mga buo na miawas sa akong kalawasan? Gumikan sa paglapdos o pagbangkaw nila kanako? Gibati mo ba ang kasakit sa akong abaga? Gumikan sa kabuk at sa krus nga akong gipasan. Hinumdumi kini ang mag-antos o magpadayon hangtod sa katapusan sa kinabuhi. Magkabakong sa tinuod na kalipay dito sa He's given Jesus Christ, His Son.